ito, puro na history. Basa sa Biblia katong claim ninyo na si San Pedro naabot og Iraq. Ano ba ingon mo nga ingon ka nga kani nga simbahan upon this rock I will build my church. Kinsa ang audience ani? Pinaka number one, siyempre kay dito man siya ang panahon ng Sarya Filipo, mga Hudyo. Mga Hudyo ang iyang audience. Pero ang pagtuo kay lagi Hudyo lagi. Mga Hudyo. Sa Sarya Filipo man na, bilong man na sa Jerusalem, Galilea. So, ang iyang unang mga audience, mga Hudyo. Oh, yes. Pero wala. Panahon ako man nakatigang simbahan. Wala pa man gisubong nga palakos tubog kalibutan. Ipaatil limang Romano kanang panahon na napa sa Jerusalem. Kinsa man ang naglakaw sa kalibutan nga moabot? Katong mga apostol. Katong mga apostol. San Pedro. Abot Roma. Kani ba si San Pedro? Asa iyang sulat para ba sa Roma? Katong tawag ang 1 Peter chapter 5 verse 1 para dito sa mga Hudyo, pero sa iyan ang sulat nasa sa Roma. Ha? Nabay proof nga nasa sa Roma? O kaya din 1 Peter chapter 5 verse 1. Chapter 5 verse 13. O ba? Oo. Kana Babylonia, cryptic word na sa word nga Rome. Kana yung Babylonia? Oo. Mauna. Mao ba di? Kanang word nga Babylon sa mga Kristiyano, cryptic term na nga nag-refer sa Roma. So sa ato pa meaning, tuod yun siya sa Roma. Oo. Dito makikipatay. Doon na rin Hudiyo sa Roma. Ang nakabot sila dito. Ang mga Hudyo po, at San Pedro. Wala nakabot sila sa na? mao ba di ay? Oo. Ilabi na ka mga Hellenistic Jew ay nakaabot ng Roma. Ang kaning para sa mga Hudiyo nga nasa laag, asa nga nagkaraan? Dili maparas mo din na sa laag. Ang subo nito sa paras ng tao. No. Ayaw tawag anang kon. Ayaw kanang iungot. Ayaw iungot ang kamaturan dito sa mga nasa laag ng mga Hudyo. Pero kang imo Ayaw tawag anang isguti ang tawag inang. Ayaw iungot na kumbaga. Ang sulti ni Kristo, lakaw kamusta ng katawhan sa tibuok kalibutan. pero ang history Paghimo mo ako mga tinulaan, subot, ipasabot, ang iyang audience, piniro mga Hudyo, gusto niya ipaabot ang kaluwasan para ditupod sa mga dili Hudyo. Apil ng mga Romano. sa ato ba kana si Pablo kuan sila duwa na sila nag-preach dito sa Rome. Apil lang kay Duha, daghang mga apostol nakaabot ilabi na sa tawag ni Italy, Spain nakaabot. Pero wala nakasulat sa Biblia ang kasaysayan ni Sultiana. Sa ato ba ang kanang sa una kanang claim niyo nga kamo ang church diha puro sunod blina kay dili man mga Hudiyo ang Hudiyo ni Jesus ang mga Romano. Dili ang tawag This ang rock, I will build my church. Di man mga Romano. Ang sa simbahan sa Iglesia. Ang pagtuo wala man mahigod sa rasa. Dili mahigtan sa rasa ang tawag ng pagtuo kay ang gisugo ni Kristo apil ang mga dili Hudyo. Apil siya. Apil. Mao bitaw ang Roma ingon pang San Pablo, no pa San Pablo, kaninyo nga taga Roma nga gitawag sa Dios. Pero giklaim na sila gyud. San Pablo mismo. Sila gyud tinuod. Sila gyud tinuod. Ang Romano gyud tinuod. Dili wala man pwede nga Romano may tinuod. Lahi man ang Romano o Romano Katoliko. Ang Katoliko gyud. It is a fallacy of tawag ini kwan. It is a fallacy of ato ni Carlos. No. Ay sir. Sir. Unsa man imong definition sa word Romano? Ang Romana Katolika, mali. Lahi ng Romano Katoliko ug Romano. Mao gani. Ang Romano nagapunting na sa rasa. Okay. Nga citizen sa Rome. Okay. Ayo sa paminaw. Ang Romano Katoliko pangalan na sa mga magtotoong Kristo, Hudiyo, Romano ug mga dili mga nga nabilong sa Romano Katoliko. Simbahan ba? Simbahan ba? Okay, nga nabilong. Simbahan ba? Ato pagkano sa upon this rock I will build my church. Naa na mo na ito mga Romano Katoliko mga believer. Mali ka. Ang mga believer ng mga Romano after na nakaabot ang mga apostol dito sa Roma. Ngano man kay ang pagsugo sa pagwali sa maayong balita magsugod man sa Jerusalem. Unang oras sa Jerusalem ang ilang giwalihan. Unang ba nakaabot og Roma. So sa panahon ng gisulti ni Kristo nga my church, kanino sa pag-ingon niya na my church, akong gitawag og simbahan, wala pa nakatikang dito sa Roma kay mo pa man pagsugod. Di ba mo pa pagsugod? Anak, common sense ba? Okay. Yeah, sunod.
Napagay makita diha nga kaning mga membro sa Romana Katolika mao ni ang giwalihan nga tinud nga church ni Pablo, ni Pedro. Kasi si Pedro yung unang nga preacher. Roma Kapitulo 1 City 8. Kay ka Pablo man ang sulat. Remember nga nagkula ba San Pedro before San Pablo? Bantahin na. Sige daw. Ang pinakauna, historical speaking ha, ang pinakauna nag-establish og tayo sa Espiritu sa Rome, San Pedro. Kita pa nga ni San Pablo. Nga naman kay San Pablo, unahin na ba na convert? Unahin na ba na convert San Pablo? Una nakaabot San Pedro from Antioch. Paminaw. From Antioch to Asia Minor to Corinto to Rome. Muna ilang biyahe. Nga naman, kay 37 AD, after gidepost si tawag in Poncio Pilato by Emperor Claudius, kay tawag na patay naman si Emperor Tiberius anak that time. After gidepost si tawag in Pontius Pilate, dipuli si tawag ining King Herod Agrippa the first, kung wala ko tawag ini masayo. Ano sabi na? Sayang ka kasi sayang. Ano man kay kanang imo ha, ang imo ko na kay word nga Romano Katoliko wrong. Mali. Kanang word nga Romano refer na dito sa gitawag og mga citizen sa Rome. Ang yung Romano Katoliko believers na they are all Christians. So wala na naghigot sa gitawag og rasa. Okay. Ano bang mga Christian giingon nimo? Napay mabasa nga gisulatan ni Pablo nga sila ang tinuod ng church ani Pedro. Tawag ani dili ba? Kanang first Peter na naasa dito mismo. Sige, basa daw. Kanang 1 Peter chapter 5 verse 13. Basa daw. Kanang kiingon niya ba nga ang simbahan dinhi sa Babylonia. O sa man iyang gibuhat ito? Babylonia, Roma. Wa ni kasabot si ilahang tawag mo na magtuon lagi si Jesus lagi. Basa daw. Magtuon ba? Magtuon. Kay ang tawag. Oy, ayaw sa lingo-lingo. Sige, basa na. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 13. Sige daw, Panginoon. Basa, para ma-prove. Ang iglesia nga niya sa Babylonia. Yun! Roma. Yan! Roma man na. Tanawa ang listahan sa imong mga pulong sa likod. Ang PBS na eh. Tanawa ang listahan sa imong pulong sa likod. Unsay meaning ang Babylonia? Imposible nga si San Pedro na ato sa Roma, wa nagwali. Imposible na. Dili litra por litra nga Roma. Hindi man na pero si Pablo niyon siya nga. Cryptic gani no. Cryptic ba? Wa kasabot ba? Pagsulti. Paminaw. Sige na mag-istorya to nitubag diri. Paminaw. Pedro gato girat. Kada kung evidence na nga San Pedro nagkaabot ang Iraq. Sige ba? Ako kasaysayan nga niabot San Pedro og tawag ining Roma. Dito gipatay. Dito patawag interpret. Binuang man ang inyo. Ang gitawag ka Babylonia kini ang nasod nga nagasimba og Dios. Basa na sura. Ingat ka dili Roma. So bakit ipasabot sa diyan sa San Pedro ang simbahan din sa Roma na Asya sa Roma. Ang Babylonia sa wala pa sila kadawat kang Kristo. Una gisulatan ng mga pagano. Bunuod ba? Bitaw di convert. Paminaw. Sila na doon ng istorya. Paminaw. Yan. Ang Roma, for the first 300 years, majority Pagano. Mao bitaw gi-convert. Ano sa ama na hitabo nga na-establish yun? Ang tawag ang Kristyanismo nga may majority sila. Ano sa aman? After Emperor Constantine. No nga. Kanang inyo ha, puro na history.
Kung kasaysayan na mo, asa man ang imo be? Kung di ka mo tuong, asa mo ang kasaysayan, asa man ang imo? Sige. Sige. Basaha sa Biblia nga si San Pedro nakaabot ng Iraq. Sige. Basaha. Di. Ang atong isyo, San Pedro. Ay mo isyo na to. Basaha sa Biblia katong claim ninyo na si San Pedro nakaabot ng Iraq. Malagi na problema lagi ninyo, katagaan mo information, di mo madawat. Magbuot-buot mo sa inyo ang kutong-kutong story. Isa na yung maing balita di sir, Biblia sir. Parama ko, parama ko. Aha, niya, kini mga skulas na kini. Ingon nila, Iraq daw. Iraq daw ng kuan, Iraq daw ng tawag ang Babylonia na adiha. Gini. Kagani-hatag Bible. Paminaw, paminaw. Mag-eskwela po lagi mo. Unsa ba? Ang ultim sa Roma, pamilya. Ay baka Dili basta-basta ka. Eskwela na sila pinamiyabas. Ang pamilya ko na Iraq, no? No, Iraq. Pinamiyabas. Ikaw gagawin. Babylonia ang kapital sa nasod. Sa Babylonia kanhi. O sa kanasod sa sidlakan sa Palestina. Italiwad ang kini sa mga suba sa Tigris o Euphrates. Simple nga mo na yung basahon ron. Sige. Pero ang atong issue is about New Testament. Okay. Sa bagong kasabutan. Sa bagong kasabutan, ang ngalang Babylonia, malapit mao ang siyudad sa Roma. Lang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.